August 26, 2020, Wednesday. Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando FMA, Jacinta Patalingho, Frances Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, Mayan Katakura, Consolacion Tijano, Noli and Concon Tijano, Laarni Aguila Honrado, Mariel Guerra, Jesusa Jacamus, Camilo Guillen II. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam. For good health, guidance, conversion, deliverance, and protection of Resi Joy Cuenca and family, Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Obiso family, Yvonne Joren, Antonio II, John Albert Vismanos, all crew members of Super Trader and Renante Saludo, Joy Guitard and JC Guitard, Conrado family, Sigmund family, and Bulio family, Eugene, Vincent, Michael, Angeli, Christina, Laarni, John Timothy, Rayom II, Jade, Wilkemi, Renel, Melin Yungko, Dalen Gloria. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Lourdes Segondino, Puraan Marie, Raymond John Alain, Joben Benedict, Neneth Cabrera, family, Terdes family, William and Shoni Miranda, Carmen Chu Dakay Pinili and family, Purita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bebilio, Amor Lee, Maya Adriatico, Pagtaknan, Carlo Anton Suarez, Destua and Nadal family, Losiminda Yap, Hani Fritzi Yap, Christine Yap, Frances Joanna Yap, Boy and Tita Ong Kabahog and family, Ryan and Joan Ong Kabahog and family. Birthday of Hilda de Guzman, Erma Guerra, Ryan Jared, Ong Kabahog, Sister Evelyn Laksa, Pamela Mifa Fajardo. 85th birthday of Seferino Borrasca. For the souls in purgatory, Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Kabangitan, Rinaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, June Pimentel, Reverend Father Faustino, Mimerta and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, and Caetana, Pura, Jose, and Ben Florence, Epimaco Martelino Sr., Agnes Nieves, Lysiria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cirila, Vicente and Lourdes, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr., Ramon Jr., Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose, Pura, Constancio,
Elena, Susana, Esteban Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Epimaco Maritelino Sr., Zenon Rofina, Idaurda Maximo, Jennifer Ivy, Antonio Estrellata, Edelberto Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturnino, Eufemia Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melessia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Zosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Chupista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Vivina, Buenaventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juana, Dani, Grace, Benita, Dani, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlo, Jovi, Celestino, Krisha, Cyrene, Virginia, Guvi, Dominico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Steven, Adalia Barcelo, Rolando, Graciano Pinili, Stanislao, Dakay Jr., Stanislao Dakay Sr., Ronald Chris, Carmen, Lenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Liamedo, Isidaria Narciso, Binancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rofina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino, Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina. Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr., Francisco Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Jose and Saloma, Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Luciano Medalye Jr., Jose Agagon, Lizelle Ningasca, Florentina Primitivo Sr., Primitivo III, Perla, Marcelino, Porferio Jr., Purificación, Virginia, Marcelina, Dodong Manuel, Paul, Caleb Di Gracia, Danilo B. Espinar, Andrea Di Gracia, Porferio Espinar Sr., Rosalia Lopez, Lucia Paterno, Placida, Chodulo, Minda, Romeo, Pamela, Delia, Kyle, Raul, Sonia, Janet, James, Diana Ngo, Uy Chansi, Ke Rin, Ke Kiam, Ke Tin, Ke Leong, Ke Yong, Sunti, Ke Tiong, Frank Sr., Basalo Gitaro, Rose, Tin, Lourdes, Tin Bandol, Albina, Rium Jr., Rium Sr., Sara, Nena, Herminia, Ligaya, Ernesto, Griselda, Marichu, Benedicto Dumagit, Walter, Cholita, Glory, Carmelito, Marlon, Urbano, Charlie, Iluminada, Fructuoso, Paula,
Fabian Rafael, Cecilia, Angel de Guzman, Ernesto Medalle Sr., Jose Mario Medalle, Mark Hill Medalle, Angelino de Guzman, Danilo Castro, Pipito Ubal Jr., Consolacion Ubal, Jerome Daclan, Ones Sakamay, Patricia, Jose Sr., Jose Jr., Maria Caridad, Arturo, Arsenio Contasio, Soledad, Jose Celerino Sr., Josefina Cesar, Marlita Bienvenida, Emiliana, Jose Melchora, Teres, Bonifacio, Josefina, Elisa, Rico, Bonifacio, Gil, Brent, Thomas, Emerito, Jehoida, Leisel, Ambrosio, Asuncion, Leonides, Madera Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomer Nadal Jr., Antonio Ayala, Esperanza, Isabel, Virgilio, Exaltacion, Teresita, Josefa, Agustin, Catalino, Immaculada, Iluminado, Poncionita, Nadal, Marciano Salahiron Sr., Leonora Salahiron, Juanito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar, Verna Soberano, Sotera Migalien, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Ayala Avayap, Cisenando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides, Perpetual Tandok, Luciano, Medalle, Jose Agagon, Leisel Ningasca. Third death anniversary of Zacaria Tapayan. 40 days for the souls of Maximo Daclan. 40th day of Castro Chua Sr. 8th day, Novena of Frank. Death anniversary of Pete Jefflin de Gracia. Birthday of the late Maria Victoria Treyes. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog Manindog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration ining August 26 online Mass at 6:30 in the morning. I would like to invite you to offer your personal and family intentions din sa atong altar, lakip ng atong mga parish intentions, among them good health and safety, protection of all our parishioners, frontline health workers and their families, Marian devotees, seafarers and their families, Wilcris Appliance Corporation family. For the intentions of the CIT High School Batch 72, Albert and Criselda Lim and family, Pasita Ong, Kuki Uy, Gemma Chua, Carmen C., Pilar Pardo,
for the safety of Laila Demicilio and family in Texas from Hurricane Laura and Marco, for the Hernandez, Fortus, Sable, Tabanao, Haralve, Kapangpangan family, for Brenda Patanao and family, Irish and Jaime and her intentions. We also offer this Mass in thanksgiving and guidance for the Academia del Christi Fidelis Incorporated as it opens its new normal school year 2020-2021. And welcome to the administrators, teachers, staff, parents, and students joining us online of Christi Fidelis, Academia del Christi Fidelis Incorporated. We also offer this Mass sa mga nag-birthday karong adlaw for Renzo Jared Ong Kabahog, Sarah Vergara, 79th birthday of Seferina Sinomio, 25th birthday of Laika Ruby Gumbok, and for the healing and spiritual strength of those who are sick, especially for Hale Mane Ranganath, Father George, Justice Poy, Dalen Gloria, Therese Marie Pareja Puters, Dr. Eugene Salazar, Dr. Pasita, Jessie Lara, Sergia Ocanyada, Dexter Rabanillo, Jeffrey Pan, Armando Medular, Eric Lovitus, Rogelio Lucmayon, Flaubert, Delia Villacastin, Elena Bernasor, Mylene Chay, Leslie Soliban, Lara Damole, Dindo Paradela, Flor Apape, Rose Herrera, Welsha Vender, Camilo Gillian II, Kim Cabarlok. And we also offer this sa mga nipanaw na, labi na nila ni Yulhil Pastoriza, Maria Luz Orhel Grafe, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Maria Hazel Reyes Opolentissima, Felipe Tan, Intan Tan, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Armando Fortus, Dr. Crispin Diaz, Melencio Villaplaza, Nesitus Beltran, Rodolfo Lorenzo, and Marnie Ayapana. Mga igsoon, maginulso kita karon sa atong mga sala, aron kita takos ug andam sa pagsalmot ning santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walang paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaon sa kaayo kaluyan mo na o ginuwag tanga kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Wamahan, iusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa,
hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, pahilayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa among gipahimangno kanila. Kay naibaluan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan, sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon, nga wala namo bayri. Hinunua, nagbuhat, ug nagbudlay kami sa adlaw o gabii, aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini, dili tungod, kay wala kami katungod, pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo. Ayaw pakana ang dili mo trabaho. Hinaut unta nga ang Ginoo mismo nga mao ang tuburan sa atong kalinaw, kanunay maghatag kaninyog kalinaw sa tanang paagi. Ang Ginoo mag-uban kaninyong tanan. Ako mismo, si Pablo, maoy nagsulat ni ining pangumusta. Kini ang akong paagi pagpirma sa tanang sulat, ug ingon niini ang akong sinulatan. Hinaot unta nga ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang atong tubag. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga naglakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan, mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ania ingon niini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, sama kamo sa mga pantyon nga pinintalag puti nga maanindot tan-awon sa gawas apan sa sulod puno sa mga bukog sa mga patay ug sa mga hugawng butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon ug mga sala.
pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta, o giadornohan ninyo ang mga monumento ni adtong mga maayog kinabuhi, ug nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa among mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat. Ni patyon ang mga propeta. Busa giangko ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Akong i-welcome una sa tanan ang mga administrators, teachers, faculty members, parents, students sa Academia del Christi Fidelis Incorporated nga nagsunod kanato sa atong online mass. Kay karon mag-abli na sila opening sa ilang new normal school year 2020-2021. Ngayon, ang atong readings karon, they demonstrate the principle that belief affects behavior and behavior follows belief. Unsa may pasabot niini nga ang atong lihok ug ang atong mga buhat musunod ra sa atong baruganan, musunod ra sa atong gituuhan. Sa atong first reading, atong gibasa, 2 Thessalonians, ang sulat ni San Pablo ngadto sa mga Thessalonica, usa ka Christian community nga iyang gitukod didto sa Asia Minor. Ug dinhi, we realize that Paul reprimanded the Thessalonians no iyang gikasab-an, iyang gipahimangnuan for their erroneous belief about Christ imminent second coming. Kay nagtuo man gud sila nga si Kristo ug ang iyang parusiya, iyang second coming nga moabot na siya, nga iya nang hukman ang kalibutan. And so tungod niining maong kasayuran sa ilang belief, wa na sila nang trabaho, nang resign na sila sa ilang mga gibuhat ug naghuwat na lang sila. They were waiting and they were not working anymore. Nagtinapulan na lang sila, no, thinking it's useless nganong mantrabaho pa man ta, nganong maghago pa man ta, no, when Christ will come ug mga matay na tangtanan. And here Paul reprimanded them, and Paul was telling them, you have to work, don't be lazy, and earn your living honestly. Pagkugi, paningkamot kamo ug ayaw pagtinapulan. Ug dinhi iya paganing gisulat usa ka prinsipyo kinsa kadtong magtinapulan di makakaon. Those who would not work should not eat. Yari ta sa atong ebanghelyo mga igsuon from Matthew chapter 23 verses 27 to 32. And here Jesus chided the scribes and the Pharisees. He had strong words for them. Makalilisan kayo ang reproach sa Ginoo, ang iyang disapproval no sa mga gibuhat sa mga scribes and Pharisees. Laliman ka. Jesus called them mga tigpakaron ingnon, mga hypocrites. Again, because of their wrong belief and emphasis on externalities, mga exterior things. Nagihulagway sila ni Jesus, they are beautiful outside but filthy inside. Beautiful outside but dirty inside. Because for Jesus, brothers and sisters, righteousness begins inside. Righteousness begins from the heart and it flows outside. Makita sa gawas, pero unsay so di man makitaan. Our readings today, brothers and sisters, reminds us of the importance of having right principles to live by
And Jesus actually tells us these right teachings and these right principles, lest we are misguided in our journey in life. And if behavior follows belief, brothers and sisters, we need to have ethical principles to guide our everyday living. And therefore, we need to have our own manual principles to live by. Nung atong paminawon ang pagtulunan ni Jesus, ug ato kining angkunon, we own them so that we can practice them little by little every day. I have this acronym, LIFE, L-I-F-E. Now perhaps this can help us to make the best of our life. L, learn from everything that happens around you. Kini atong kinabuhi nga igsuon, daghan man tag mga pagtulunan nga mapukpo, good or bad, from good experiences or bad experiences. Everything happens for a reason, and we can always learn from anything that happens to us. We just have to observe and to be critical, brothers and sisters. Bisan karong COVID, we can still learn something. One of the things that I have learned during this COVID times, health is wealth. That family is important. Money is not everything. These are some of the lessons I have learned. And so we can learn from whatever happens around us. It is all a learning process, brothers and sisters. Because life is a school, no, not just in the four walls of the classroom. And learning, we can also learn from our mistakes, and we can always look at the brighter side of life, even if we commit mistakes. Then inspiration, brothers and sisters, meaning to say, having something to live for, having something to die for, having passion for life, finding that spark that makes you give your best, be inspired. And F, faith, ang atong pagtuo, because I believe faith makes all the difference in our life. Faith doesn't make things easy, but it makes all things possible. And so, brothers and sisters, it's good that we check on our faith, because it is faith that gives us ability to hope. It is faith that gives us ability to bounce back every time we are defeated. And E, example. Sa atong kinabuhi, brothers and sisters, especially if you go through this life, magkaedad ka, and you gain experience, it is also necessary that we give examples. We give examples to those younger to us. We need to leave something behind, a legacy or a contribution. Like St. Paul, he presents himself in the first reading, sunda kami, imitate us, himua kaming mga sumbanan. And so, brothers and sisters, today, the Lord is inviting us not to check our behavior, but also to check our belief, because behavior follows belief. And I propose this acronym LIFE that possibly, perhaps, can help us make the best of our life. L, learn from everything that happens around you. I, be inspired. And F, have faith in your life. And E, give examples, especially for those who are younger. Amen. Palihog manindog. Atong ipadangat karon ngadto sa Dios atong mga panginahanglan, ug mudangop kita sa iyang kaluoy. Busa mo ingon kita, patalinhugi kami Ginoo. Patalinhugi kami Ginoo. Alang sa simbahan, niya magpadayonon siya sa buhat sa pagpangluwas, pagampo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami Ginoo. Alang sa kalinaw sa atong nasud,
nya ang mga tinugyanan manilipod sa seguridad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nya ang tanang masakiton, labi na ang nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit nya kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nya ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nya mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa tanang nangamatay, nya makaangkon na sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano, all Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation and family. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami. Atong iampo sab ang safety ni Laila Demisilio and family from Hurricane Laura and Marco. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Thanksgiving and guidance, labi na sa mga administrators, teachers, staff, parents, and students sa Academia del Cristi Fidelis Incorporated as it opens its new normal school year 2020-2021. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga nagsaulog sa ilang birthdays, lila ni Renzo Jared Ong Kabahog, Sara Vergara, Seferina Sinomio, Laika Ruby Gumbok, nga tagaan silang maing panglawas, bendisyonan sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, adlaw-adlaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Healing and spiritual strength sa mga masakiton. Ilabi na nila ni Hale Mane Ranganat, Father George Militante, Justice Poy Abarintus, Dalen Gloria, Therese Marie Pareja Puters, Dr. Eugene Salazar, Dr. Pasita C., Jessie Lara, Sergia Ocanyada, Dexter Rabanillo, Jeffrey Pan, Armando Medular, Eric Lovitus, Rogelio Lucmayon, Flobert Delia Villacastin, Elena Bernasor, Mylene Chay, Leslie Suliban, Lara Damole, Dindo Paradela, Flor Apape, Rose Herrera, Welcia Vender, Camilo Guillen II, and Kim Cabarlok. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod. Santo
palihog manindo. Mga igsoon, pagampo kamo araw ng ako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagday o paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo, mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diya sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Sa kaitaasan, dayon ang nagaan, sa ngalan sa Ginoo, sa kaitaasan. Palihog mangluhod. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula, alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo palit ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato online diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na sila si Yulhil Pastoriza, Teresita Alvarez, Teresito Yap, Maria Hazel Reyes Opolentissima, Maria Luz Orgel Grafe, Felipe Tan Intantan, Juana Valencia, Perpetua Tanduk, Armando Fortus, Dr. Crispin Diaz, Melencio Villaplaza, Nisitus Beltran, Rodolfo Lorenzo, ug si Marnie Ayapana. Ngay mong gitawagan kanimo gikan ni ining kinabuhia. Sa pagbunyag, namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, ilabi na ang mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ni Santa Bernardita, San Juan Bosco, Saint Domenica Mazzarello, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ana kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindong. Karon isip sa kabanay, isip mga anak sa Dios, magampo kita sa atong langitnong Amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, kung pagpuot ini sayuta maingon sa langit, ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo
karong adlaw ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunua luwasa kami sa takutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, labi na ning kadaot sa COVID-19. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo nga among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog manglihog. Mga igsuon, mao kini si Jesus sa atong Ginoo, siya ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo mag-amping unta kanato sa tanang kadaot. Amen. Atong himuon act of spiritual communion. My Jesus,
I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Palihog manindog.
Magampo kita. O Ginoo kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli og aga ka nga among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. Palihog magluhot. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindong. Sa dili patamahuman, daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsuporta ug pagsunod kanato sa atong Lourdes Shrine Cebu online masses. Please continue to do so if you have been blessed by our masses. And I'd like to greet happy birthday nila ni Renzo Jared Ong Kabahog, Sara Vergara, Seferina Laika Ruby Gumbok. Happy birthday, enjoy your day, and cheers. And I'd like to greet sad sa Academia del Christi Fidelis Incorporated for your school year opening 2020-2021. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.